Nagkahiusa ang nagkadayang opisina ug ang lokal nga gobyerno sa Lamitan City sa Basilan Province sa pagpananom og mangrove niadtong Sabado. Ang mga opisina nga misalmon sa aktibidad ilang kuban sa City Enro, City Agriculture Office, Bantay Dagat, PNP, EFP, Mayor Staff, QRT Team ug Youth Development Office. 2,000 ka mga bakhaw ang ilang natanom sa baybayon sa Sitio Batupari sa Barangay Tandong Ahas. Tumong sa aktibidad nga maproteksyonan ang baybayon sa pagdahili sa mga yuta, paingon sa baybayon ug makahatag og proteksyon batok sa dagkong balod ug mamiligro ang mga mamuyo duol sa baybay. Gawa sa pagpreserba sa kinaiyahan, dakong tabang ang mga mangrove alang sa mga isda ug uban pa mga hayop nga namuyo sa kadagatan. Ang mga mangrove gihimong balay ug itluganan sa mga isda, maok kana ang ilang kalibutan ilawom sa dagat. Samtang ang mga punuan sa mangrove gihimong pinuy-anan sa mga langgam, hilabi na sa mga dayo nga mga langgam. Ang usa ka baybayon ug dagat makonsiderang tabunok kung daghan og isda ug langgam ang makita sa lugar. Sa Panabo City sa Davao del Norte, nanguna ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard sa pagpananom og mangrove kuyog ang PNP Maritime Panabo ug Panabo Youth Talented Artists Organization. Giorganisa ang mangrove planting activities sa pagpanguna sa Panabo City Senior High School's Luntiang Pamana Project kagahapon sa buntag, Marso 19, ubos sa pagtumala sa Panabo City Environment and Natural Resources Office. Mukabat sa 1,000 ka mga miyapi seedlings ang natanom sa grupo sa 1,000 square meters nga area sa Purok Kugon, Barangay JP Laurel. Naghimo sabdayon ug coastal cleanup ang grupo sa susamang dapit din mokabat sa 200 kilos sa klase-klaseng basura ang ilang nakolekta. Ug sa Davao City, gipakita sab sa mga estudyante sa International Studies sa Ateneo de Davao University ang ilang pag-atiman sa kinaiyahan pinaagi sa pagpananom og mangrove ug pagpanghinlo sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Matina Playa niadtong Sabado sa buntag. Sukad tuig 2014, kapin 16,000 na ka mga mangrove ang natanom sa nisgutang lugar nga dakong tabang sa pagprotekta sa baybayon gikan sa kakusog nga hapak sa balud. Ang Aboitiz Cleanergy Park nailhan na nga paboritong ituganan sa mga hawkbills sea turtles tungod sa iyang kamingaw kay layo sa saba sa mga tawo ug tungod sa kalimpyo sa palibot kay napuno kini og mangrove. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.